Pagsulay og mga problema sa atong kinabuhi, normal lang kana igsuon. Sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, sa atong pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, sa atong pagkinabuhi nga adunay Dios, nga kita nagginabuhi nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo, normal lang kana sa mga Kristohanon ang pagsulay mga igsuon. Dili kita angay nga matumba niana o dili kita angay nga mabalaka. Tungod kay nasayod kita nga ang Dios anaa gayud sa kanunay naglig-on kanato. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa unang Pedro 4, versikulo 12 hangtod sa 13. Nag-ingon, mga minahal kong mga igsuon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga pagsulay nga inyong giantos. Ayaw kiniisipa nga talagsaong butang nga nahitabo kaninyo. Sa 13, paglipay hinuon nga nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo, aron magmalipayon kamo inigpadayag na niya sa iyang himaya. Mao na igsoon dili kita angay nga maluya kung nibati kita og makasakit karon. Kung nibati kita og mga grabe nga mga pagsulay sa tong kinabuhi karon, maglipay hinuon kita igsoon tungod kay nakaambit kita sa mga kasakit nga na-encounter nga nasinati ni Kristo samtang ania siya dinhi sa kalibutan. Atong hinumduman igsoon nga adunay kalipay nga giandam ang Ginoo alang sa matag usa kanato. Ang Ginoo mao gayud ang mo-comfort kanato. Ang Ginoo matinud-anon nga muuban, muamuma ug mopalangga sa matag usa kanato. Amen. God bless sa tanan.